Ada mo din naman kasi simber-simber nga italo no. Oh, nakotikin daw sa rakin na tombo may sabu-sabu. Ni sambo lang na kanto ni borong ching may sabu-sabu en namatakan ni kuwa. Doon na ichik-chik nga may kasabu may sabu-sabu. Do berto nang kasi ni lomo juga saleng ka. Sa lenggo ko. Uca sarang kay chung mane ilaw la ko. Atau sama ni nanu masaran na korro wala ka to ngay kasabu ya. Me bunda tu sangkay mandani, me ko mandani na yaw ni somatengo. O charo sangkay todo ko sarmay. Karang kay man na kor samay pagtambur sarnengo na. Ayo. Sartu may ta ki pa na pagtunlo. Pagtunlo bang ko may ta kertu santa bitaw kinoto nang gasini lo man ni sabu-sabu. Iya. Apa pagtambur sarnengo. Pagturang sa kachugay na panua. Pagturang sa kachugay na matentu kumbuna. Lako na kaango. Buri masanga to mata. Ento sa kanang kon na waka sarsor lele utibera sa kasuga mata mundo na turang. Go sa kanay bukarita kini yaw lele sa reko sa kasuga manikua. Na ila ko sa kasuga may nakuro. Karasambo may nanu mamerambo may indo bata na lolo ni ranawa. Tara sa kasuga na chiki-chiki buka turang. Orto nang kasi nilo may dake. Binaka. Salah ko na puso niyan ko na. Salah iwuchi berto may nakuro. Misa suli ni mertu sading ko may na orto orang kasini lo mo orto to may dai. Uca sama ni kau sare ni bukan tentu neng kono ko. Kau to ko bindu nga bukya na turang to bertu nang kasini lo mo ko. Ngono suli ni kina. Gambiling nga talo ko. Kana ko suli ni be uncle. Suli ni be uncle. Suli ni be uncle gambiling nga talo uncle. Sarawawa siguro to nang gamina ko remedi komi. Sabi bilegi siguro nang kono, ade remedi komi. Saling geng-genggo. Salay ato sir tumunod ng kasi ni Loma. Kung naratangan niya ko ni sa tiyo mata, nasa akong basar nga ko. Sabi na kausatin ko mo siguro nga nanam daw grog. Daw kalungat at siguro naturang. Libo siguro nga nanam daw money. Susokot siguro nga na blood ni Vivekan. Tunggu siguro nga nangaw ni Salay na simati. Sindar talmorto na kena po. Manamen. Ang di ko matsong matanganan naman daw grog. Susokot sung matanganan na to blood libewekan. Alam mo sung matanganan naman daw money. Tungkol sung matanganan ni Salay na simati. Manamen.